Unsa ang imong ginabuhat kung masuko ka sa imong asawa? Nay mga bana mo maghilom-hilom lang, pero aduna gyud mga bana nga mangdapat, manipa, manumbag, mangulata ug musulti pagyud og nagkalain-lain na mga sakit na mga pulong, sama sa pagpamalikas, sama sa pagtamay, sama sa pag-reject sa mga asawa. Kabalo ba ka nga sa diha nga ikaw nagminyo, ang imong asawa apil na sa imong responsibilidad. Ang imong responsibility unang-una gingon dinha sa Colossians chapter 3 verse 19. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa ug ayaw sila daog-daoga. Klaro kaayo nga nag-command ang Biblia nga kung kita mga bana atong higugmaon ang atong asawa, then nisumpay pagyud ayaw sila daog-daoga. Kita mga bana mao unta ang dapit or ang tao nga ilahang maduulan diin makasinati sila og gugma og protection sa ilahang kinabuhi. Dili tong kita pahinuon ang mangulata sila, kita pahinuon ang magpasakit sa ilaha. Hinumdumi nga sila nahimo nimo nga responsibilidad ug manubag ka sa Ginoo kung giunsa nimo pag-atiman ang imong asawa. Mao na nga kini nga mensahe hinaot nga imuhan ning madungog kay ang pulong sa Dios nagsulti nga kumutuman ta sa iyang mga pulong ihatang panalanginan niya atong asawa, panalanginan niya ang atoang tibuok nga pamilya. Mao na nga ang message sa pulong sa Ginoo karon, higugmaa ang imong asawa ug ayaw siya daog-daoga. God bless sa imong igsoon.